Ito mga loy, so paunahan na lang yun dyan, no? So sa mga naka-follow diha, enjoy na ni. So naka-follow pa na sila, ila na din eh. Kita na to sila, no? Pero wa sila kahibaw sa ila na unta. Pag nanay paroong da, mura nanay na kita paroong. Mura nanay na paroong, oh. Kita na. Kita na. Alimada na. Alimada na. Kaliugan. Oh, nana. Sunod na po, sunod.